Ang pagkakita nato sa kaluwasan sa Ginoo, magkahulugan gid na siya dakong kalipay. Mao na si Simeon, purti na niyang lipaya pagkakita niya sa kaluwasan nga gisaad sa Ginoo, nga mao ang bata nga si Jesus, si Santo Niño. Ato ning gipistahan dinhi kagahapon. Milingi ay mong tupad. Ing na nakita na nimo ang kaluwasan. Mangutan ako. Ah, kanang wa mo lingi, murag di gina maluwas. Kinsa may makakita sa kaluwasan? Kadtong tao nga gikuyugan sa Espiritu Santo. Si Simeon, gikuyugan siya sa Espiritu Santo o gipasaligan nga dili ka mamatay makita nimo ang kaluwasan. Nya kinsa man ning tawhana ang kuyugan sa Espiritu Santo? Sa unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga inig-abot na niining manluluwas, mura ni siya kalayo nga moputli sa bulawan o plata. So kinsa man ning kuyugan sa Espiritu Santo? Kanang musugot nga limpyuhan sa Espiritu Santo. Gilain na sang lingi sa imong tupad. Ing na magpalimpyo ka, magpa-cleaning ka. Ang nakaapa nato, kusog kita magpa-cleaning, pero sa kanasang mga sa nga ng mga ti-cleaning nasa parlor ba, sana pi, manicurista, pedicurista, tig make-up ug uban pa, maura na atong gitan-aw nga muhatag nato cleaning. Ang Espiritu Santo sa di ay cleansing sa dining iya. Nya unsa may limpyuhan sa Espiritu Santo? Unsa ba? Kanang sala. Mao nay dili madag limpyo bisan paggamit pa kag Safeguard o unsa pa ng mga cleansing, bisan pa gani kanang sana detox detox nga paagi, cleansing man kuno na na di na kalimpyo og sala oy. Usa ra gyud makalimpyo og sala, ang Espiritu Santo. Ikatulong lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, hugaw. Okay, lingi ah. Ing na pila ka buok limpyuhanan ni ron? Ing na pila ka buok limpyuhanan sa Espiritu Santo? Daghan, daghan. Sugdi dayon na. Mopay daghan, dugay-dugayon pa gyud. Musamot nagkadaghan. Mo na sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan dinhi nga si Jesus niambit sa atong unod og dugo kay anak man siya sa Ginoo, aron himuon ta niyang mga anak sa Dios. Nindot day kayo ang Ginoo basta maoy muluwas nato, mga igsuon, kay himuon ta niyang anak. Kana bitang atong mga tao nga naas gobyerno nga tig-rescue aning mga tao nga luwasonon ba, pareha ng mga bumbero, sa pamilain ka ng mga military, mo rescue man na sila sa kanang mga naigo og mga trahedya, naigo og sunog, na landslide, naigo sa mga bagyo, mga flash floods, ila man ang i-rescue. Pero inighuman nila rescue ana, dili na nila himuong anak. No, ila na nang i-turnover. Wala, pasagda na. Arang-arang pang iro, kay usahay i-rescue, himuon pang anak-anak, hagkan-hagkan pa. Ang iro ba? Pero kaning mga tao, mo'y i-rescue, iguman. Ana, buhi na. Ibutang sa na nimo DSWD, ana-ana mga orphanage ug uban pa, di man sa na nila himuong anak. Ilam nang himuon dito nga ilang atimanunon. Pero ang Ginoo lahi kayo. Inig-rescue niya nato, himuon dayon ta niyang anak. Kinsa ninyo dinhi ang gustong mahimong anak sa Ginoo? Taas ang kamot. Ang di mo isa, iya siyawa. Amayo. Ubay-ubay ang niisa, pero nay uban, gaana lang, kyugpos lang. Ah, bahala na mo diha. Nya unsa may mahitabo kung mahimo na tang anak sa Ginoo? Kinahanglan magpuyo sa ta sa kinabuhi nga gusto sa Ginoong puy-an, kay moadto naman ta sa iyang pamilya, iyang panimalay, mo buhat sa ta unsay mga angayng buhaton sa iyang panimalay. Ug unsa may number one nga requirement para makapuyo tas balay sa Ginoo? Kana gyung gugma, paghigugmaay. Ngilingay mong tupad, ingna, "I will always love you." Ikaw na. Sige na. Inigsulti nimo ana, anang imong tupad, di gyud na mahitabo nga di na mo smile. Gawas lang yung pertig yung yawaa ana niya. Kay ang yawa ra may dili mubati og gugma. So kamo mga asawa, o gusto mo nga magpuyo mo sa gingharian o balay sa Ginoo diha sa inyong panimalay, sige, higingon inyong bana, "I will always love you." Nya mobaos ang bana, purting lipaya. Pero managkusmod inyong mga naong, nya singhag kay tingog, sayo palas buntag, ang greeting singhag na. Sud kay na. Kamo sa mga ginikanan, gusto sad mo nga ang inyong mga anak mahimong anak sa Ginoo? Sige, higingong, "I will always love you." Nya moingon na inyong anak, "Ay nakog pukawa, maha, kay matuog kog maayo." Siya, "Sure. I love you." Ana. Ah, hasta lipaya lagi. Pero magyaw-yaw ka, bangon diyan, panuwaya ka, abi kay ni tan-aw kag sinulog gabi, di na ka mobangon. Nga ni ay daghan kayong buhatonon, abi kay nakadaog mamo sa inyo ditong sayaw gabi, kamo may na champion taga Santa Cruz, magligid na lang gid mo diha tibok adlaw. Niya, natay makaon ana, isa na mami premyo, hay man na, isa to aras kapitan. So, ah, wala. Dire, trabaho dire, nilhig dito. Ana gani kag sinultihan, ah, kita ginagiyawa ng imong anak. Ang nidaog day gabi sa atong sinulog diha. Uy, nakatanaw mo? Kisay nakatanaw be, taas kamot. Ah, pwede na mo mga matay. O nindot kayo eh. Nindot jud kayo. Tungod to sa pag-antos, pagsakripisyo sa mga contingents, gikas barangay kapitan, mga barangay councilors, hangtod gyud sa ilang mga in charge. Nindot kayo. Nya salamat sad sa mga namalit og slots nato kay mao to'y nakapalambo, nakapatuman sa ato dinhing gibuhat nga sinulog, no? Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Diri gani sila si Mayor Aljo, kuyog sad sa mga pipila ka mga konsihal sa atong munisipyo og sa mga diri sad to si senato board Mike Villamor. Nalingaw kay sila, no? Bisag naa sila yung mga appointments, wa gid sila mamiya dayon. Labi na gyud si mayor, no? Diri gid siya kay nalingaw kay siya. Produkto to sa atong paghigugmaay. Produkto to sa atong pagsuway og sunod ni Santo Niño. Ang na-champion, ang Santa Cruz nga contingent, ang first runner-up, ang ato dinhing San Vicente. Last year, naging tuig, ang na-champion, ang San Vicente, ang first runner-up, ang Santa Cruz. Ambot kay ikatulong tuig, og napatay sinulog, wa na tingali. Ingon ta sila, "Pader, na ito na, mga bleachers na to diha." Yung sa kani, "Pader, magamit ra gid ni sa sunod." Ako na na, napabagoy sunod. Ah, depende sa Ginoo, tagaan ta niya ang sunod. Nya, ang sa Festival Queen, ang nangharos, ang Lataban. Nya sa kaning sayaw, ang nangharos, ang Santa Cruz sa mga minor awards. Mao nay pagpaila nga doon na mayong bunga. Nagkatawa ko kay pag-declare na winner, giduol nako ang mga champion nga mga contingents, pulos-pulos man naghilak. Nako, di ko dinhi. Adto ko sa first runner up. Ningadto ko sa first runner up, gahilak ba lang gyapon? Nako, di ay napildi, gahilak. Di say nakadaog. Naghilak. Hay man ka ato'y hilak nga makalipay. Depende. Depende, no? Pero sa Ginoo, lahi siya. Ingon siya, aron malimpyo ang inyong kasing-kasing, hilaki ang inyong sala. Hilaki ang inyong sala. Panghilak mo tungod sa inyong sala. Ano, ano? Mo na, naa gani kay sa hilak. Ikaw na sa hilak sa kalipay, pader. Kana bang nihilak kas kalipay tungod kay nakabiya na kas imong sala. Sama nang nakay kabit. Nya imog yung biyaan. Makahilak ka, eh. Nga naman, lami man ang kabit kay sa imong asawa urbana. Pero muhilak ka, "Salamat Ginoo, nakabiya na gyud ko sa akong sala. Nya moatubang nako aning way lami." Ah, magsige na kag hilak. Sige na kag hilak. Nya kadto ang imong giatubang nga way lami, imong asawa, imong bakhang bana, depende lang sa sitwasyon. Muhilak po to. Ikaw naghilak ka tungod sa kalami sa imong kabit nga imong gibiyaan, siya sad makahilak kay di siya katuo nga nibalik na kaniya. Kalipay tong iya. Pero ikaw nga nihilak tungod adtong imong pagbiya sa imong sala, nakalipay ka sa imong isig katao. Muna si Jesus niambit sa atong unod aron maghilak siya sa iyang pag-antos o kamatayon sa cross aron tang tanan malipay. Mo na'y simbolo anang kandila nga ato niyang blessingan. Ang kandila mahilis, di ba? Kanang aga sa kandila, mura ba nagiyang mga luha? Adi mong to? Kaya ang iyang manglawas ang iyang gigamit aron muhayag nato, pero lipay kay ta kung nana ang kahayag. Ngano man, "Hay, salamat. Maklaro na gid nako ang akong padulngan." Pero ang imong gitamwag nahilis, nahurot, gikaon sa kayo. Sige, last na lang lingi, be. Imong tupad. Ing na, "Andam kong muhilak aron malipay ka." Ing na. Sige na, ing na, "Andam kong muhilak aron malipay ka." Ah, ang atong mga slatters mo'y nakapalipay nato. Pero wa pa mahurot ang atong Santo Niño's healing gifts. Pasabot, nangutana ko sa Ginoo, pa man ni mahurot. Naa pa may 8,301 ka slots, tag 100 pesos. Hutdo ni nato, dili? Hutdo nato. Padayon mong palit karon. Kana bang inigkuot nimo sa imong bulsa, mag-agas na gid ang imong luha kay imo yung ipalit. Nganong niagas man imong luha? Kay imo unta tong i-Jollibee, pero di na lang ka mo Jollibee kay imo yung ipalit. Imo unta tong iplite sa motor or tricycle, pero di na ka mosakay, maglakaw na lang ka bisag init kaayo kay imo yung ipalit. Inigbuhat nimo ana, mukatawa hasta ang Ginoo didto sa langit. Ano?